Karantin pagi na diha. Unsa? Ida pa kita karantin nga. Mas ano? Adto mi sa tabo. Maksud, ikaw na bit-bital na. Isa na imong bulsa. Wala kay bulsa. Isa na yung bulsa ko eh. Oh, dara sa kabago. Sa kabago. Aray. Ayaw na. Ay, kato na lang bagbag na gamay. Bagbag na gamay. Puyo lang motor. Isang ito piso. Ha? Nga. Ay, bago. Ay, babay. Tubig. Ini kayak inom basta ko whisky. Sana. Tinggi ba? Snowbeer. Hah? Wala lagi oh. Asa di putol aturan itu? Mau di putol ganit tadi ay? Jangan ada ay. Gini auto. Oke, hapit namin maabot sa kuan. Tabo. Balik nih. Ini exercise-an ya. Lagi nag muro magpista na nagikay. May nakaso. Lagi ni motor. Terus ang. Ang baka oh. May motor. Oh, anak akong tugya. Ana, ano ba ang tambay mo? Anak ko di ako naman ikaw hindi ko anak ko. Anak ko di ako. Basta basa ko. Ay tayo. Ano ko haya? Oh. Hindi ko matulog. Ay, kwan mo. Buat
60 ang kilo? Dito na lang, dito binili dito ba? Ang may nasa pa ito? Kailangan lang. Pila din kilo sa may? 60. Ay, di na, biskuit na bato na na. Butang din na. Ini plastic ba? Ano eh? Anak dito lang. Walang mantika. Enggak, pancit lakas. Hmm? Man, 20. Jadi mo na bayo ang sarang susuwanan. Hirap na, tukit ko ang
Ang Eduardo Carolasan. Sino ang itlog? Ito. Sabiha, tawag. Sige na dito. Ito. Ito yung gusto dito. Pwede ko mo ko. Ito ba? Dagko, may mga dagko dito turason. Dua. Saka kawan. Nakabalik ito. Nakabalik. Iya sana balik para marinig ni. Powder ito. Powder ba? Bombay. Bombay. Pares lang sa Bombay. Hala, okay. Aku, kita bincang. Aku apel. Terus, kecil, kecil terus. Nah, cinco. Cinco ba yun? Cinco. Ano ko cinco? Tara. Pila na mga orange? Punta nga rito ka. Orange. Ang orange ba? 25. Pila lang. Ang binakaban na din. Ay lang ako nagdaan. Sus! Motor kas gasolina. Ini diambil ini. Siapa? Kamati. Ay kana gusto na. Gusto na. Ano lagi? Payong. Payong ay hadlo. Itong. Kaliguon kay ko. Ikaw ra di ay ako di ay. Mo man na naman at bangin. Naman. Kana sila. Magani ibalin sila diri kay samok man sila sa daan. Sa daan. Ito, samok mo. Ang mga daan naman. Ana ako dihang kasadahan na samok na sila diha. Nang diri na ibutang. Ulit na me. Nanami kinumpra.
nating putol dan. Wala. Okay, naabot na kita ko. Kuya, ay. Tip iring badungon. Ah, nagkumpra na mi oh. Muna mo kumpra ito. Gamay na sa'yo. May kwarta, may budget. Apa ang mga ko? Di ko. Among iring ang mga taganing pansit nga. Kuan, kay gutoman. Ah. Ah, mo dia. Asa mo ba na ni? Iring.